Praise God Almighty. Apo, salamat. Nagpintas ti init mo tatangal daw manan. Nalpasan di bagyaw nga duangal daw. Salamat apo, makapagbay ka manan. Namagaan mo tan, dagituyin niya. Kay kalsada. Salamat apo, madaydayaw kang agnanayon, maker of the heavens and the earth. Yeshua HaMashiach, your son, Christ, my wonderful counselor. Salamat. Amen. Mananatili sa'yo lang, O Diyos. Gadol Elohim, Shiwaki Gadol Elohim, Kol Kadimah Gadol. Oh, thank you. Oh, okay. Thank you so much. Oh, naglamig guys. Hoy. Oh. Naglamig ti palayo po na. Ore na dati init. Malakas pa ang tuhod niya. Say open tayo. Tibang luna. Wow, tingnan yan. Kapabangaan. Ay na, salamat. Ay. Later. Pauli. Eh, kaya mo yan. Kaya ba? Pauli. Yayay. Dapat nga talaga napigsa titumang. Lalo na kasi na pa uli-uli. Kaya po. Ay, hindi ka tumuli. Makapabutag pa yan. Kasi siyempre naggapo ka dyan. Dyan ocean, di ba ba? Naglamiis, naglamag. Naglamiis na pala yupoy na. Ayun na. Cute tata. Kay mall ni Just and hi.
Nagpindas na tatimol niya. At dadagituyin niya tugtugaw. Dati awan. Oh. Aha. Maya man. Yeah. Sige man nagtuko ka man dun niya, senyorita. Nalpas nga minang exams da. Kalkalpas tatay. Nalpasa mga nagbaykan. May kami dito yan amot nagpasyaran. Ito'y unag timol niya. Maya tatadag ito'y arkus-arkus dam na eh. As usual, Jollibee. Ang Pilipino, pila-pila. All-time favorite.